Gipalanog sa bagong OIC Regional Director sa LTO-7 nga si Glenn Galario ang iyang mga plano ug programa sa paglingkod isip bagong Pangulo sa LTO-7. Prioridad ni Galario ang pagsiguro sa road safety, paghanay ug pagpaspas sa rehistrasyon sa mga lisensya. Lakip na ang pagtubag sa gipadangat nga problema kabahin sa transportasyon sa Region 7. Tumong ni Galario nga makabot ang zero casualty sa rehiyon pinaagi sa paghingusog sa mga operasyon ug pagpatuman sa daghang mga inisyatiba. Usa sa mga mahinungdanong lakang nga sugdan ni Galario mao ang pagpatuman sa visual inspections aron makita kung roadworthy ba ang mga sakyanan. Towards road safety. No? When you say road safety, as much as possible, we don't want any casualty from accidents within the roads of Region 7. I know it's very impossible, but with the help of course, the LTO and other agencies, we can lessen the eventualities, accidents. How? I already have instructed our Chief of Operations, we have to intensify our roadside inspection, our activities. Gibutyag ni Galario nga 7 ka mga bus na ang na-impound, samtang 9,557 ka mga tawo ang nadakpan sa LTO-7 tungod sa wala sa pagsul og seatbelt, pagmaneho nga adunay defective parts ang sakyanan ug apil na ang reckless driving. Giklaro usab ni Galario nga ang pundo nga makuha pinaagi sa registrasyon, multa ug uban pa dili magpabilin sa buhatan sa LTO. When you say we have registration, it means to say that we collect money for the government. And when we collect money, no, na-rehistro na to, 1,000, 3, 4, 5,000, we will remit that money to the National Treasury. Dili na siya paingon sa LTO, ha? It goes to the National Treasury, and the National Treasury, ilan ang gamiton, ihatag na nila sa atong ehensya sa gobyerno for number 1, construction of kanang MVUC, Motor Vehicle Users Charge. Charge ba? Yes, sir. And Road Users Tax ba? Yes, sir. Road Users Tax. This money will be used to construct roads, rehabilitate roads, etc., etc. Sa laing bahin, subay sa tinguha nga masumpo ang paggamit og illegal nga drugas sa mga driver, plano ni Galario nga ipatuman ang random drug testing. It is high time for us, no, sa LTO and also the 𝗵𝗂𝗏, that we should also intensify our campaign against drug use, especially among those public utilities ng mga drivers. Kaya these are common carriers. Bisag kinsara pa pang publiko man nga sakyanan, simba ko kung mga addict ni ang mga drive, mga angin ang atong mga unsani, mga pasahero. I'm thinking of maybe amos ang i-coordinate, magkandakta o kaning random drug testing, regular random drug testing, not only limited here in Cebu City or Cebu Province, as well as in the neighboring provinces of Bohol, Siquijor, and Negros Oriental. Mibahad sab si Galario sa mga driver og taxi nga mamili og mga pasahero nga posibleng bakwion ang ilang mga lisensya kung ang maong mga pamasangil mapamatud-an. Mutakda sab ang LTO-7 og maximum sound limit nga 99 decibels alang sa tanang mga sakyanan aron usab matubag ang mga kabalaka sa polusyon ug kasaba sa kadalanan. Stricto. So once nga natay masakpan nga mga taxi driver nga mo kontrata or mamili, giaghat na ko ang mga kanibitang complainants, paduol ka mo diri sa amo, file ka mo complaint, atong i-hearing maginato ni due process. Dayon pamatud-an nato nga isala, well, we will impose whatever the law says. Kung pilang imong penalty, okay, bayad ka. Kung i-revoke pa imong lisensya or imong franchise, you have to pay for what you have done. Kini si Erica Ayco, HNU Comm Intern alang sa My TV Cebu.